mo duha ha, naparihar mo duha ha. Gagaw mo, parihar mo kutok ha. Lagot na kay ko sa inyo. Ah. Na. Sao naman na ito ni Ron? Wala tayo silbo no. Pati nang guba ha. Pati yung buha ka, di na yung magamit ni. So karon guys na po may bag-ong kalukuhan guys kay atuang i-prank imuhang Papa. atong i-prank yang papa guys kay ano po guys oh. May guys din. Ana guys, abig buak yang cellphone guys pero dili dayto. So karon ato niya pakita nga yang reaction guys. So grabe guys, kulbaan gami guys. So let's go. So karon guys, mo adto na mi sembala guys. Grabe kulbaan jud ko guys. Yeah, let's go. Dali guys. Tara guys. Natulog yung papa guys. So karon ato nang i-set up ang cellphone. So karon guys, ato nang i-set up ang cellphone guys. Kanang dili gid nga makita guys. Kung makita niya guys, matingala to siya guys nga naay kuan guys. Naay cellphone. So karon ato nang kuan. Ano man, usan man day? Kanang ikuan mo ba? Ano nabuwak mo na cellphone? Kisa may nakabuwak anak? Si ako. Uy, katong pagkuha na to eh. Katong natagak na dito. Katong paghawid di mo. Pagdaangin na yung vlog ha, kay nadaot na cellphone na. Sino daw ko nga. Siya may nakakuha na nagod. Itong paghawid niya. Itong pagdulo Niya niya. ikaw MJ ba ha? Kana inyong vlog bitaw. Laruhan na ninyo ha? Pwede naman na ito. Siya na yun. Isa may nakakuha day anak boy. Ambot na nga na kay pag gihawiran, gipa ako man ako na niya, gipahulan niya, nako ganiha din. Pagbalik niya nga, nabuwak na. Nadaot na cellphone ha? Kapalo mo nga gamito na kung namutawag yung imong mama? Ako ba na ikaw niya. Bahala ano yun. Ha? Si Bolo, Kamu boy ba? Undangin nyo na yung vlog boy. Kinadaot na cellphone na boy. Dili mo gud ko ana mo kunin. Dili man kunin nga ingon nga nadaot among cellphone. Kay pag ano man gud nga ipahulam nang hulaman siya god din. Pagbalik niya nako, nabuak na. Ikaw rin nakakuha din na MJ. Yun din. Laruhan na ha? Kapalo ka, mutawag ang imong mama. Usawa pagtawag si imong mama anak. Karon, hala ka be? Siya ganito. Sisiyo. Kapataka ramang ka nga pagbalik ni mo nako nga mo na buak na. Bakit? Undangin na yung vlog ha? Undangin na nyo. Kaya kung cellphone, nadaot o kapil. Na, sao man ni ron. Away, klaro na yung trabaho ha? Wala na gido. Oh, usao naman na ron oh. Magamit pa na to na ron. Wala na yun. Oh, Yang sao man na ron. Nakadra makin paayo. wala pa tayo kwarta. Kaya wala pa tayo padalis yung imong mama. Ano sa pa tayo padalan? Dugay pa. Siya na doon. Pagkuhan ka. Wag ganit tayo trabaho niya. Nana po'y problema. Siya na. Kamu ba? Laruhan nyo na ha. Undangin na ni yung vlog ha. Kaya wala na. Nadaot na to cellphone na ni. Nadaot ka to cellphone. Ha? Kinsa man di ay. Ikaw suko-suko ka ha? Ha? Ya, gipukaw ra ko ni mo buang nga ka nga. Inani di ay. Naitabo di ay. Oh, tugan-tugan siya nako. Kaparihara mo doha ha? Kaparihara mo doha ha? Ha? Magigagaw mo, parihara mo kutok ha? Lagot na kay ko sa inyo. Ah! Na! Sao naman na ito ni Ron? Wala tayo cellphone no? Pati nang guba ha? Pati yung buha ka, di na yung magamit ni. Tagbalik ka. Sao no? Palit na butag balik ka ni. Nawa ganit tayo trabaho. Ay, magtabaho ka. Tuyo. Wala na ako, pati naging kuha na. Pati nang daot sa cellphone. Nahulog, ginaganyan rito. Ano man dayo, say gamit sa mong kamot, gunitig tarong ang cellphone kay wala gani kay trabaho. Halalisan Sige lang kag laag-laag. Lagi ka po. Di na ka makahugas sa plato, kabalo ka wala yung mama dire. Oh, wala yung kay klaro gyud. Mag-edit ra mo ta ko atokol niya. Kuan man pagbalik niya nako, nabuak na. Tulog yun na yung trabaho ng kuan. Vlog. Kadaot yun ang vlog. Kadaot yun na. Sao man ni ron. Sao man ni nga nabuak naman ni.
Nya pila kay kuan na, ipaayo na. Tinadunggan 1.5 na siguro. Isto 1.5. Karon gani wagan ite kapalit og bugas. Ya magpaayo na po sa cellphone. Sao naman nato na MJ? Ikaw ba? Ako jud kay kag problema sa kong kinabuhi. Magundang na lang tani. Undangin na ninyo, undangin na. Undangan na ninyo kay wala na mo cellphone magamit. Kinabuak na. Manusapan na to na mapayo. Unya na magpadala yung mama. O ka. Sige ka. O. Bora na imo o. Laruan na na MJ. Ikaw gyud ha. Ikaw may nagkuan si kuan imong kuya Iboy imbis. Ikaw may kuan. Ikaw, ingon mo ka iyo. Kuya, gaw, kuan ta, Kuya Iboy. Mag-vlog ta. O karon na daw ta cellphone. Ikaw ha? Prang ka naman gudo. Laruan ninyo na di. Prang naman gudo. Kabalo mo nga, wala na ko'y magamit sa cellphone. Prang ramang guto. Kuan ramang guto. Na. Kuan ramang guto. Prang ramang guto. Prang ramang to gudo. Ako ba, laruan nyo na mag-prank. Prang kay, Prang ramang guto. oo, kabalo, biya mo nga, wala ko'y magamit. Wala ko'y magamit cellphone. Diba guys, oh, diba kita mo sa kon guys, oh. Yo, amo yung na-prank yun ang amo ang yoyo gitu. Ang kamu bang, bertigin yung kuhaan ng duha ba? Na-prank yun ang amo ang yoyo guys. Bertig kuyawan ako kay, Siyempre guys, sa kulbaan yun ko guys, gabi nakilap ko gamay guys. Na-prank yun. Sako kayo mong kano.